mga Oponganong arnisador ng hawd sa 2023 Southeast Asian Games. Kinihuman nila malangkat ang gold ug silver medals sa duha ka managlahing kategorya sa arnis. Kani ang report. Women's 50 kilogram and below. Mariana Alcosiba of the Philippines. Unang higayon man nga nasud sa national team isip usa sa mga miyembro sa arnis team sa nasod apan napamatud-an sa 21 anyos nga si Maria Ella Alcoseba ang dugong arnisador sa mga Sugboanon. Humaniya malangkat ang gold medal alang sa full contact live stick bantamweight division. Giangko ni Ella nga doble ang iyang gihimong pagpangandam aron malangkat ang kadaugan ilabi na kay gihulagway nga Philippine martial arts ang arnis. Sa pagkakaroon ma'am kay wala pa jud ko kabaw sa feeling. Ay wala pa ko ka or speechless pa jud kay ko ma'am kay dili pa jud ko katuo nga naabot ko diri. Giangko ni Ella nga dili ingon ni ana kataas ang iyang hangin apan napangitaan niya kini og pamaagi aron magmadaugon batok sa iyang mga kontra nga taga Vietnam ug Myanmar. Naajud nako ang skills ma'am sa katong gitudlo sa mong coach ni Coach Junel na mo ma'am naara jud ko nako pero ang weakness ra jud nako ma'am ang hangin ra jud ma'am nga maka-sustain ko until third round. Kanang nagtipid ko sa akong hangin nato ma'am para lang jud maabot ang third round. Lumad nga taga-Gunob, Lapu-Lapu City si Ella kinsa second-year college student sa kursong criminology sa usa ka pribadong tunghaan sa Maribago, Lapu-Lapu City. Samtang nagmadaugon usab ang laing arnisador nga Oponganon nga si Maria Crystal Jane Sapio kinsa nakakuha og silver medal alang sa anyo category. Ang anyo category mao ang demonstration sa artistic, choreographed, pre-arranged set of movements, offensive and defensive techniques gamit ang stick o baka replica sa usa ka bladed weapon. Sa 12 ka mga events sa arnis atol sa 2023 Southeast Asian Games, nakakuha ang Pilipinas og 6 ka gold medal, 2 ka silver ug 4 ka bronze. Gikatakda nga mularga balik sa Pilipinas sila si Ella ug Crystal ug ang mga kaubanan sa arnis Philippine team karong Mayo 20. Sa pagkakaron, moabot na sa 260 medals ang nalangkat sa Pilipinas sa nagpadayong Southeast Asian Games. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.